Kapuso, nakasuway na ba kamo og tukar gamit ang dahon? Kung wa pa, magkat-on kita pinaagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Kung aduna kamo hilig sa musika, apan way kwarta nga ikapalit og musical instrument, dili mabalaka, sanglit mahimo kamo gamit og dahon. Sakto kana inyong nadunggan, mga kapuso, dahon. Gani, gigamit kini sa mag-amahan nga sila si Romualdo Pakibot, 74 anyos, ug iyang anak nga si Reynald Pakibot, 50 anyos, nga taga Danao, Bohol. Pang-uma ang nahimo nilang panginabuhian apan wa damha nga sila makatukar gamit ang mga dahon sa kaymito, bayabas, avocado, kakao ug uban pa. Nahimo nilang inspirasyon si Levi Celerio, usa ka Pinoy nga gihulagway sa Guinness Book of Records nga the only man who could play music using a leaf sa iyang panahon. Tungod kaniya, nahimong leaf musician ang magamahang Pakibot sud na sa dul-an 30 ka tuig. Nahimo silang kawani sa ecotourism sa Bohol, isip mga musikero gamit ang talagsaong instrumento. Way nagtudlo na mo ani nga kuan, gisundog ra nami, buhot ra jud siya. Buhot sa dahon. Buhot ra din, ma'am. Ana, Dili sa yupon. Ana si ba? Ana, mo jud nay Hangin ra, hangin. Hangin gigamit. Hangin ba pagawas, ma'am, sa kuan. Ana si ba? Nahimo na nilang panginabuhian ang pagtukar kung dapiton sa birthday, fiesta o uban pang kalihukan. Ang naot po ko nga madasig mo ani nga mong pagpatugtog og dahon, magkatuway pod palihog. Atong tun-an. Busa, mga kapuso, atong ampingan ang atong palibot, hilabi na nga ang mga kahoy nga posibleng tubag sa atong mga pinahanglan, sama nilang Romualdo Pakibot nga nigamit og kinaiyahan aron nga makamugna og musika. Uban si Clans Gabutin, ako si Orchid Pingkaw, GMA Regional TV Live.